Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maana sa kanimo. Mga igsoon karon adlaw ato ang gihandom si Santo Domingo nga usa ka pari. Ato pangayoon ang iyang pangaliya alang sa ato ang tagsa-tagsa kakatuyuan. Ug aron maandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, makinulsol kita karon sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako iyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kan Santa Maria karunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, si Santo Domingo pinaagi sa iyang mga pahanungdan ug pagtulunan. Magtabang unta sa imong simbahan. Mahimo unta alang kanamo nga santos nga tigpangama. Siya nga bantog nga magwawali sa imong kamatuuran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Mingon si Moises ngadto sa katawhan sa Israel. Pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamo mga tawo ug sa panahon sukad buhata sa Dios ang tawo ug pangutana sa tibuok kalibutan. Kun sukad masukad, may dako bang butang nga nahitabo o gikabalita nga sama niini? May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo ingon sa inyong nadungog ug buhi pa gihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha ug katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom
sa dihang gisilutan niya ang Ehipto, pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang ug mga milagro. Gipakita kini kaninyo sa Ginoo sa inyong Dios, aron kamo masayod nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nailain niini. Gikan sa langit gipabati kamo niya sa iyang tingog aron kamo mapanton niya, ug gipakita kamo sa iyang balaang kalayo, ug nabati ninyo ang iyang tingog gikan sa taliwala sa kalayo. Ug tungod kay gimahal man niya ang inyong katigulangan, gipili niya ang ilang mga kaliwat, ug pinaagi sa iyang gahom, gikuha kamo niya sa Ehipto. Giabog niya ang katawhan nga mas gamhanan pa kay kaninyo, aron makasulod kamo, ug ikahatag niya kaninyo ang yuta nga inyong panulundon. Busa, hibaw-in ninyo niining adlaw, ug itanom kini sa inyong kasing-kasing, nga ang Ginoo mauray Dios sa langit ug sa yuta. Busa tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw, aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak, ug mabuhi kamog dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Oo, nahinumdum ako sa imong mga katingalahan kanhi, ug nagapalandong ako sa imong mga buhat, ang imong mga nahimo akong gihuna-huna. Nahinumdum ako sa mga buhat sa O Diyos, ang inyong dalan balaan. Dunabay dakong Diyos sama sa atong Diyos? Ikaw ang Diyos nga nagabuhat ug mga katingalahan, taliwala sa imong katawhan, imong gipadayag ang imong gahom. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Sa imong gamhanang bukton, imong giluwas ang imong lungsod, ang anak ni Jacob nga si Jose. Imong giunahan ang imong lungsod, ingon ug usa ka panon, ubos sa pagdumala ni Moises ug ni Aaron. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Malindog, malindog. Walang susuko, kada adlaw ihandog ko, O Ginoo, lamdang imo sa sunod.
Sagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Uniya miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, ang buot mahimong akong tinunan, kinahanglan nga hikalimta niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus, ug musunod siya kanako. Kayang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao, hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusa niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini, dinhi ani ay pipila nga dili mamatay hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, Kristo. Maayong gabi kanatong tanan. May gabi isan pala. Matud pa ni John Powell sa iyahang libro nga giuluhan, Happiness is an Inside Job. Matud pa niya, happiness is the result of doing something else. Again, happiness is the result of doing something else. Tanan nga paninguha nga mangitag kalipay, dili magmalampuson kung ang ilang gipangita direkta nga kalipay. Ang ubang mga butang pwedeng makit-an, pwedeng mapangita diretso o direkta. Mangita kag pagkaon, mangita kag kapuy-an, mangita ka og kahibalo or dugang kaalam. But not so with happiness. Happiness is attained by doing something else. Lain nga testimonya gikan ni John Maxwell, nagsubay sa susamang linya sa pagsabot. Matud pa niya, seeking holiness rather than happiness is a hard thing to do in the culture in which we live, because so much is geared to happiness, whatever makes you feel good. Sa kalibutanon nga kinabuhi, happiness is the aim of life. Pero sa kinabuhi nga espirituhanon, holiness is the thing that we should strive for. Mao ning giingon ni Jesus, blessed are the pure in heart. That word blessed means happiness, means happy. Happiness is really found in holiness. So kung mangita tag tinuod nga kalipay, atua kining makaplagan pinaagi sa pagpuyo og balaan, holy nga kinabuhi. Mauni ang iyahang gipasabot dinhi sa ato ang ebanghelyo karon sa iyahang pag-ingon, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimta niya ang iyang kaugalingon,
pasano niya ang iyang cross ug musunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Klaro kaayo sa mensahe sa atong ebanghelyo, kung ato ang sabton, if we live for ourselves, we will not be happy. Kalimti ang tinguha nga malipay. Live for others, help others in need, and you will be happy. Mauni ang gipakita nga maayong panig-ingnan ni Santo Domingo, Saint Dominic. Siya ang founder sa Order of Preachers, OP, nga ato ang nailahan nga mga Dominicans. Siya dako kaayo og gugma sa isig kataw, ilabi na sa mga kabus. Atol sa grabe nga kagutom tungod sa famine, si Saint Dominic nihatag sa tanan nga kwarta nga naa niya ngadto sa usa ka charity. Gibaligya niya yang tanang libro og mga sinulat aron makatabang sa mga taong gipanggutom. Tungod sa iyahang gibuhat, daghan ang mga nakasunod na inspire sa iyahang maayong panig-ingnan. Giablihan nila ilahang kamalig, gihatag pud nila ang unsay naas ilahang bulsa aron makatabang sa uban. Mga igsuon, ang matag usa kanato gihagit usab sa pagsunod nining maayong panig-ingnan, sa paghikalimot sa kaugalingon aron makatabang sa panginahanglan sa uban, aron atong maangkon ang kinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo, ang kinabuhi nga balaan, kinabuhing balaan nga maoy maghatag kanato og tinuod nga kalipay. Hinaot paunta. Palihog manindog. Ang magampo kita alang sa uban og sa ingon, atong isalikway ang kahakog nga maoy magpahimulag kanato gikan sa Dios. Muingon kita, amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang atong Santo Papa, si Papa Leo, ug mga kaobispuhan, mupasan sa krus sa ilang pag-atiman ug pagpangutungdanan, uban ang dili hinakog nga sakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga gisangunan sa publikong pangatungdanan, mutubo diha sa gugma sa Dios, pinaagi sa ilang responsable ug matinud-anong pagpangalagad. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, musuporta kita aron matuboy ang kamatuuran ug mabatukan ang sikretong mga paglimbong sa dautan. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nabiktima sa panaugdaog sa katapusan, makaangkon ug hustisya, ug kagawasan ug kalinaw. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagantus ug namatay tungod sa ilang pagtuo, makaangkon sa langitnong ganti. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo.
Amahan sa among Ginoong Jesucristo, dawata ang mga pag-ampo niining nagpanaw nga katawhan. Nangita aron pagdiskubre sa imong kabubuton, inaagi sa pagsubay sa gilaktan sa imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ako gang iniyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo sa pangamang ni Santo Domingo, kaluy-i pagpatalinghog kining among mga pag-ampo, nga among gihalad kanimo sa dakong gahom nining sakripisyo, liguna sa panalipod sa imong grasya ang mga tigsabuwag sa pagtuo. Kini magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Maana sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Mga gibayan sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsandiya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Domingo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga kasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha siya og paan. Ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang parihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka na pinaagi sa iyong krus o pagkabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Dinamdumigi ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na sila nga among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dara sila ang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang pana, uban sa mga apostoles ni Santo Domingo, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon o amo ikaw himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan tong gamito ng mga pulong gitulukan nato sa atong manunubos. O mga mungala ka sa mga langit, pagdayon ang iyong ngalan, moabot ka ang iyong hinayan, matugman ang iyong bago, inisa'y tayo mong salangit. Ang kalahuna mo sa matagalaw, ihatag ka na mong karong ang lawan, upasaylo kami sa mong mga sala. Panginoon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasalakan namin. Pili mo kami tuyang sa pamay, inuluan mo sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoong mo kaming luwason sa tanang dautan, at angi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami karunay sa sala ug mahalayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo ba naging harian, ang gahom ug ang imaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibinin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tan-awa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaakan ninyo. Karon tayo ipakita ang timaan sa itong pag-inigsunay, panagdait. Sa Diyos ka nagawatan sa mga sa kaibukan, kaloy kami. Sa Diyos ka nagawatan sa mga sa kaibukan, sa mga sala, sa kalibutan at kami sa kalipinaw. Mga igsoon kinimong koderos sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, palipamulong mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. Nining paghandom kang Santo Domingo, mikalawat kami sa langit nung sakramento Ginoo. Itugot nga ang imong simbahan uban sa timos nga debosyon. Makatagamtam sa gahom ni ining sakramento. O katabangan unta sa pangamaniya kansang mga wali na kapalambo sa maong simbahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadang gugmag kalinaw ni Kristo.